Nganong nagasimba man ta sa Sunday instead sa Saturday? Una sa tanan, ang Old Testament law nag-require sa pagsimba gyud sa Sabadlo, o gitawag nila ni og Sabbath day. Gisugo ni sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel pinaagi sa balaod nga gihatag sa Dios ni Moses. Exodus chapter 20 verse 8 to verse 10. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy works, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, nor thy maid servant, nor the cattle, nor the stranger that is within thy gates. So sa Old Testament, gi-require gyud sa Dios nga ang Sabbath day or ika-7th day sa week, maong adlaw sa Sabado, nga dili gyud patrabahoon ang iyang katawhan, dili patrabahoon bisan pa ang mga kahayupan tungod kay adlaw kini sa Dios. O gihatag kini sa Dios ngadto sa Israel kabahin sa balaod ni Moses. Gisugo ni sa Dios sa Old Testament sa paghinumdom sa ikapitong adlaw nga pagpahulay sa Dios sa dang gibuhat niya ang tibuok kalibutan. Sa Exodus chapter 20 verse 10, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work. Sa Mark chapter 2 verse 27, gipasabot din ni Jesus Christ nga ang Sabbath day gihimo sa Dios para sa tao ug dili para kaniya. Nagpasabot ni nga ang tao mo'y nagkinahanglan sa rest, physical nga rest, ug dili ang Dios mo'y nagkinahanglan nini. Mao na ang Sabbath day gihimo ni para sa tao ug dili para sa Dios. Pero unsa may mga hinungdan nganong nagasimba man ta sa adlawng Domingo ug dili man sa Sabado? Una, ang balaod ni Moses gihatag lamang ngadto sa mga Jewish o sa mga Israelites. Ingon ang Leviticus 26 verse 46. These are the statutes and judgment and laws which the Lord made between him and the children of Israel in Mount Sinai by the hand of Moses. So gihatag day sa Dios ang balaod ni Moses exclusively sa katawhan lang sa Israel. Nagpasabot kini nga literally, kung dili ka Israelite, isa ba ka Gentile, isa ba ka American or Filipino, if dili ka Israelite, dili ka responsible, dili ka accountable mutuman sa balaod ni Moses. Ingon po ang Exodus chapter 31 verse 12 to 13. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily my Sabbaths ye shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. So isa ni ka pamaagi sa Dios sa pagdeal niya sa katawhan sa Old Testament nga ma-maintain sa katawhan sa Israel ang ilahang obedience pinagi sa pagsunod sa balaod sa Dios. Ikaduhang rason, dili na ta ilawom sa balaod ni Moses ug naa na ta sa balaod sa grasya. Ingon ang Romans 6:14 to 15, For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. What then? Shall we sin because we are not under the law, but under grace? God forbid. So giklaro din ni Apostle Paul nga dili na ta ilawom sa balaod pa ni Moses. Natapos na ang duration sa balaod ni Moses ug naa na ta sa gitawag og the law of grace. Balaod na ta sa grasya. Sa unsang pamaagi nahimo man tang ilawom sa balaod sa grasya? Ingon ang John 1:17, For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. So klaro dinhi nga ang balaod di ay gihatag sa Dios sa katawan sa Israel pinaagi kang Moses sa panahon tong Moses. Pero niabot na ang grasya ug ang kamatuoran pinaagi kang Jesus Christ. Usbon ko dili na ta ilawom sa balaod ni Moses mo nang dili na effective ang Sabbath day karon sa atong panahon. Number 3, ingon ang Bible nga dili na ka dapat hukman pa based sa Old Testament law. Munig ingon ni Apostle Paul sa Colossians 2:16 to 17. Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holiday or the new moon or of the Sabbath days. Now nagmention si Paul dinhi nga dili na ka kinahanglan pa hukman sa kining gitawag nila og holiday. Ang holiday once a year ni itawag dinig new moon mo ni ang monthly, o kining Sabbath day nga weekly. Kining tulo ilawom ni sa balaod
o sugo ni Moses. Ingon ni Paul, dili na ka kinahanglan pa ang hukman niini. Tod kay simple na sabta ni Paul nga dili na ta ilawom pa sa balaod ni Moses, nanata sa balaod sa grasya. Number 4, mismo ang mga disciples pod nagsimba sa Sunday ug wala sa Saturday. Sa Acts chapter 20 verse 7, ingon dinhi, and upon the first day of the week, when the disciples came together to break bread, Paul preached unto them, ready to depart on the morrow, and continued his speech until midnight. So nang mention din first day of the week, ug ang first day of the week nag-refer ni literally sa Sunday. Himo sila sa Lord's Supper, si Apostle Paul nagwali ngadto sa iglesia, ug makita nato dinhi nga naay worship service na hitabo sa first day of the week or kining Sunday. Nagawas pa ni ana, naghatag pud sila mga offering sa adlawng Domingo. Sa 1 Corinthians chapter 16 verse 1 and verse 2, now concerning the collection of the saints, as I have given order to the churches of Galatia, even so do ye. Upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store, as God hath prospered him, that there be no gatherings when I come. So si Paul nag-mention din first day of the week, nga i-collect niya ang tanang mga tithes and offering para sa buluhaton sa Dios. Kung sa Sabado pa gi-require nga magsimba, mismo ang mga apostles nagsimba unta sila sa 7th day of the week. Pero sa mga verses nga tong gibasa, na sila sa first day of the week nag-Lord's Supper, naay preaching ug naay offering. Meaning naay worship service na itabo sa first day of the week. Number 5, ang first day of the week gitawag ni sa Bible og the Lord's Day or adlaw sa Ginoo. Sa Revelation chapter 1, I was in the Spirit on the Lord's Day and heard behind me a great voice as of a trumpet. So sa Book of Revelation, according sa history ug sa study, ng first day of the week din nag-refer sa adlawng Domingo. Mo bitaw na nga ang Sabbath day practice sa Old Testament gibalhin na tanan sa adlawng Domingo, ug ang adlawng Domingo ang adlaw na gyud sa Ginoo. Muna nga dili nato pwede kuhaan ang iya sa Ginoo tungod kay ang adlawng Domingo, unang adlaw sa semana, gigahin ka na para lamang kaniya. Number 6, ang first day of the week mo po niyang adlaw nga nabanhaw ang atong Ginoong Jesus. Sa John chapter 20 verse 1, on the first day of the week cometh Mary Magdalene early, when it was yet dark, unto the sepulchre, and seeth the stone taken away from the sepulchre. So mismo atong Ginoong Jesus nabanhaw siya sa adlawng Domingo. Mao na nga gi-celebrate karon sa mga Kristohanon, sa mga sumusunod sa atong Ginoo, dili na ang adlaw nga igpapahulay, kundi ang adlaw nga nabanhaw ang atong Ginoong Jesus gikan sa kamatayon. Tungod kay mao ni nagpamatuod nga dunay tinuod gyud nga kadaugan bisan ang tawo mamatay physically. Si Kristo ang tinuod nga pahulay sa atong kalag. Dunay tinuod nga kadaugan sa tanang kalag nga naa diha ilang pahulay kang Ginoong Jesus. Number 7, ang first day of the week pod mo po ng adlaw nga gihatag sa Holy Spirit ang iyahang kagahom, ang iyang power ngadto sa iglesia. Sa Acts chapter 2 verse 1 ngadto sa verse 36 makita nato diha ang pag-empower sa Holy Spirit ngadto sa church ni Jesus Christ, hinungdan nga dali kayo midako ang buluhaton sa Ginoo ug nanaghan ang tinuod nga mga sumusunod sa atong Ginoong Hesus. Unta kini nga mga kamatuoran makatabang unta sa atong pagtubo diha sa Ginoo. Unta masabta nato ug i-value nato ang adlawng Domingo nga gigahin kana sa Dios para ato siyang simbahon, daygon, pasalamatan ug ampuan. Daghang salamat. Ang Dios magapanalangin kanimo.